Hi guys, happy Sunday ni Jong tanan ug happy Father's Day labi na sa akong tatay Ariston. Happy birthday ta. Happy birthday. happy Father's Day. Salamat kaadyo sa imong pagsakripisyo nga na nagkuming tanan. Salamat kaadyo tay nga imuming napadak nga mga maadjong tawo mahaglegan sa Ginoo. Salamat ni Jong duha ni nanay nga napadagkumin ninyo nga nana may dagko na mi. Padagko na mukhang tao. Og happy Father's Day pod sa ahong father-in-law nga tuwa na sa langit. Og labaw sa tanan happy Father's Day sa ahong Paris sa kalipay og sa kasakit. Nga naragad jud ni si Zapirmi guys sa ahang kilid nga wa ko ni pasagdi. Labi na sa mga panghitabo sa ahang kinabuhi. Mo jud ni siya guys sa gahong ka Paris sa kalipay o kasakit na dyan na siya andam pa matubang ug sa pay mga panghitabo. happy Father's Day sa tanang tatay labi na tong nagpakatatay o katong nagpakainatay. Happy Father's Day, enjoy sa injuhang adlaw karon mga haligi sa pamilya. Isag di man Father's Day happy ramas gyapon mi kada adlaw magyapon mi nag-celebrate sa mga Father's Day. Unang bahalang magsidan og puso sa saging basta labing. Ug happy Father's Day pud sa mga amahan diha nga madyo laman nagpalami-lami diyan ng layas ra. Madyo ron nagpalami-lami inja. Ug nana mulayas na di ay. Kaya ganyan, may masasaktan. Kaya bawa mo guys, ugan sa ijang giloto guys. Gijahang giloto, kaya gijahang itlog. Ano mo sa ligay sa gusa? Natulo naman ang ijang itlog na. Yo, goroy. Duhara di ay. Reklamo dyan. Duhara lang ko na ijang itlog. Pero ang gimang giloto kay tuluman. Itlog sa manok. Ang ijang giloto guys, itlog o kanang corn beef. Marang dyan madali-dali guys. Ano mo sa ligay? Sida na mo karon sa pamahaw. Ako. Nandiyan namin mo simba guys. Nandiyan udto. Kay apitin po to na mo sa papa. Hamo po to nga dadalo ka ng kuwan. Buwak. Tagaan naman po buwak kay mama ni kalipay sa mga kag. Ang buwak. O kanang kandila. O pagampo. Muna yung mga gasa ni dyan guys. At to sa ijahang apartment. Kinaglinlain naman to siya ija. To naman siya sa apartment. Muduaw ra man na siya dari sa muang kuan pajag. Hala namugnaw nagato ang ininit uy. Nagatuan kuan. Nag-inom day ko kuan guys Ovaltine. Kay gimingaw ko daning Ovaltine. Nakakita man ko sa tindahan ni mama nga nay Ovaltine. Mao na lamay hangitin pala. Kape man ang tako. Gasahay na ko nag-inom-inom o kuan guys. Mga gatas, mga kuan kape kay katambok og sa mainita guys. Ngatong kusinero. Asa ang pakals karon sir? Katawa man ka. Siyempre ag nag-celebrate man o Father's Day mo yung mang treat. Mao. May mang treat man. Ban nag-skin dip. Mura mo kung ipakaon dihas Mother's Day o kanang nay halo-halo. Dayon karon. Karon paim na ka nagkaping sinunog. Tan guys, kape nga sinunog guys. Tambalpas muna guys. Si mama tas tindahan naminaw kanang misa sa cellphone. Sige natug pa, dugay na natug gabi eh. Ito gabi. Bawo nga nung dugay na sa natug gabi eh. Sige buhat. Agahadyang ikabiliban sa tibuok kalibutan nga tatay wa jilay nagahadyang tatay. Mao jud nay pinakadabis tatay sa tibuok kalibutan. Si Tatay Ariston Senior. Senior man na siya kay namon pud may
Ariston Jr. Happy Father's Day sa mga brother nga, mga tatay na. Bitaw guys, believe kadyo ko ni tatay guys. Sa una, sa gagmay pa mi, makahinumdum ko siguro mga grade 1, grade 2 na ko dana, na naman ko'y birth dana, kanang grade 1, kamaw na ganing kumudungag, kahinumdum ko nga. Si tatay, madto na siya kuan guys, dagat, managat na siya sa adlaw sa Father's Day, managat na siya. Diya naguli ni jagikan sa dagat, nana na siya daghandang isda, ang daghang isda. Mao to amo ang pagsawhan guys, amo ang sabuan. Mao to magsalo-salo mi kuan guys, pangaon. Bisag kanang nay gabi na, kaysa gabi na siya moabot. Nagabot ni ja. Mao to amo nga lutuon guys, mao to amo nga handa. Agi handa nga kanang nay isda nga dagko nga. Mga presko pa, labi na kanang nay nukos. Ang nukos mao jud ni paborito ni nanay nga kuan guys, nukos. Pareha mi nanay paborito, nukos pud po. Makainumdum kong nanay nga niadto nas Manila sa una kay mao man nagbantay ni Gian, gamay pas Gian mga 1 month nakabantay nas nanay ni Gian, 1 month to 2 months. Si nanay mo nagbantay na dito sa Manila anja. Harap pang gipauli kay maluoy ko kay magsige maginektet kay mingawon mang tatay. Mingawon siyang tatay labi na kanang nay magsudaan mi kanang nay nukos kay pero may imagine na siya nang lutuan og kanang nay nukos kay bawo man ko nga may siyang paborito. May lain na siyang nahuna si tatay ra jud. Mingawon siya guys. May true love. Maluoy ko kay katong time first time pa to silang nakalagjo ba. Nagdesidido mo siya nga matug Manila kay siya lagi ko ni mabantay ni Gian kay wa pa siya salig sa ubang mabantay ba kay baby pa ba dya. Maluoy ko kay magsige kuan inektet mo lagi na di lagi lalim nga maladyo sa mga kuan palalab. Labi nagdugay na kadyong panahon managuban dya mukalitrag ka ng kalagyo. Munang mingawon dyan sa isa't isa. Munang loy dyan nanay sa una kay mingawon dyan tatay. Yamaw to. Among gipauli. Ipasakay na magbas. Nagbas raman to siya katong naitay ma. Muso pa man para to sa wala naman. Kan pa to dyan isak dyan. Silver Star na bus. Mau to. Nga, nakasabot ko sa gibati ni nanay nga sa Kamingaw ba. Kay first time man to nila magkaladyo. Mingaw eh. Maunang bilib jud kaadyo ko sa mga amahan. Nga daghan kaadyo anak. Nga napadag ka Manila bisan pa man og kanang wa mi nakahuman og mga eskwela kay tungod sa kapobrehon. Salamat lamas gyapon ko kay napadag ka mi nga maadyong tawo. Ug naay kahadlok sa kuan Ginoo. Naay pamatasan, ang importante jud kanang nakay pamatasan, nakay respeto sa imuhang isig ka tawo. Ito na. Naluto na guys sa gijahang kuan guys. Itlog. Itlog ug kanang munay. Munay. Biplop. Biplop. Ay biplop. Kung bip mo lagi na sige lang magjaw-jaw. Una dia. Sige sa may tabi. Itlog, biplop. Borbip. Magsigira dyan nagpanagat si tatay sa una para laman nga naami ka ng kuhan sudan. Nagikan ni Jag uma. Adto na si Jag kuhan dagat. Inaguli. Busog nag mga anak. Kay makahigop nag prisko nga kanang kuhan isda. Nandiyaw di na siya makapanagat. Muna magsigira migsudan og inasin. Katong ijahang mga bitaw. Nasin? Katong ijahang mga nakuha nga kanang mga sinahiran, katong gitawag og kanang sinahiran kanang sagol nga mga isda. Amo man tong asinon. Lami ba sa kadyo to asinon nja. Kuani nanay kanang puston sa dahon, nja paisan, katong gitawag nila nga paisan, puston sa dahon nja itungtong sa baga. Kimingaw jud ko datong sudana guys, katong inasin nga puston sa dahon nja itungtong sa baga. Lami to. Arang kahumot. Moto yung kamingawan karon guys, katong na inasin nga pinaisan. Moto tawag ni nanay sa una. Kanang puston sa dahon nun dya itungtong sa baga. Lami magani kadyo to ipares so kananay saging nga dinengag. Gimingaw jud ko dagto ba. Gimingaw ko kapanahonan nga bata pa ko nga. Moto
Pero may namang sidanan nandya, parisan o kanang nay mga utan-utan. Okay, bisag nami pinaisan, si nanay kay kugihan nung punas nanay mag-utan. Kung di jud may mawad ang utan sa una. Bilib kadyo ko sa mga ginikanan guys, kay bisag kinsi mi kabuok na nagni. Ako sa unas gamay pa, kaya akong kahimsug. Kita kus ka na nayang litrato nga nag-edad ko 4 ka tuig. Subak. Himisug na ko dadto. Nagikan mo daw ko dadto nagkasakit-sakit ba? Himisug sa tambal. Himisug na kay nahiyang ko nukos vitamins nga. Giingon na nanay katunay vitamins nga inirbon. Diyan ko nukong ipa-vitamin sa una inirbon kay masakitin mo ko sa una. Diyan mo to nga nahiyang ko sa vitamins ning tambok na ko patagahang edad. Tambok na ko. Himsog, nagbigot. Maunang pasalamat ko sa mga amahan nga gitaguyod jud agilahang pamilya. Kaya arong mabuhi ang mga anak. Salamat malamas gihapon ko sa Ginoo bisag wa mi nakahuman og kanang eskwela o nangaminjo mig sadyo kay nakabana man pud mig mga buutan. Kaloy sa Ginoo guys kay wa man pud mi pasagdi sa mga bana. Kay mga buutan man pud mga bana ni Mama Julie buutan, ag bana ni Mama Ruby buutan pud. Ang bana sang mga ate, mga buutan man guys, manong pasalamat gyapon ko sa Ginoo kay bisag nangaminjo mig sadyo, wa man gyapon mi pasagdi kay gibutang man pud mi sa maadjong kahimtang. Kay bisag pobre ra guys, mayaman man sa pagmamahal. Kaya ako naminjo ko, nanganak kong giyan 21 na may ang edad. Sadyo pa ng ay di sakto naman siguro ng 21 mga anak na. Wala ko siguro. Ha? Sakto kay dako na bata pa ta dako nang anak. Para na ho, sakto ra to ng pangidara nga ng edad ko 21 ng anak kong giyan kay tanawa ron sige yan dako na. Muraramig igsuon. Muraramig igsuon kaming tulo o ganang mag-uban. Mo nang para na ho guys. Sakto ra po ng mga anak kag nga ng pangidara kay ag imuhang anak ug mo dako na mura ra pug imuhang kuan. Agajong ikabiliban sinanay si tatay kay ning dako na ko wadyo ko naka sinati nga mag-away na silang duha. Kaming mga anak guys wadyo mi nakasinati nga mag-away na silang duha. Kaming mga bats si Mama Julie, ako si Terry, katong nayang mangod kay kaming bats dana wa man gadyo ko naka kuan og kanang magaway-away na sila ambot lamang kahas katong mga ate nga bats-bats man mi katong nay mga ate pud na og nakasinati ba pud na sila nga nagaway-away na sila sa nanay si tatay mga anak basta ako mo diyang na sinatian nga nagdako ko nagdaga ko hantod nga minglakaw na lamang ko nanarbaho ako nakasinati nga mag-away na silang duha. Siguro mag-away na silang duha, di laman nila ipakita sa mga anak nga nag-away silang duha. Nara siguro po sila respeto sa mga anak ba, di siguro po nila ipakita nga mag-away-away sila. Siguro kanang mapansin na nga di sila magtingig-tingig. Mo siguro na ilang away nga, way tingagay. Mura po nato usahay ba? Nga way tinatang kinabuhi natural mga jud lang mag-asawa nga mag-away-away pero di na pud nang magbinukbukay na antod makatagyom-tagyom na magkablakay-blakay na di pud na madyo. Ang celebration sa mga Father's Day guys maturaming simbahan manimba rami. Salamat sa Ginoo ba nga tagaag madyong panglawas ang haligi sa tuang tahanan. Ikaw pan sa imong kaagi sa imong papa nga di nimo malimtan kay karon to naman siya sa ijang apartment. Naglain-lain naman siya gidya sa may injohang managuban ni papa nga di nimo malimtan. Mamahal niya ikaduha dito niya pakanog lami. Pagkikan sa trabaho, mara na ikaw na kanong wala pa. Ikaw prito sudan na pili dayon sudang lami. Sa una sa gamay pa kakaron nga dako na ka nga nagulitaw na ka. Say natural na mga dyan nga namoy kaagi nga di nimo malimtan. Pusan ko silhid. Kay? Ha? Kay? Lugi ko niyo, lugi kag eskwelahan, gabi na.
Nakatunong ko lag-laga to. Tapos hanggang silig tibuok. Ito, tinuod na. Pero kausara to. Mo pwede niyo malimtan. Wampog ko sakiti kaya ako manggisagang ano. Nakuha tililig. Puspusan ito ko silig. Mama. Mamaw na mi guys. Hanggang di malimtan nga kagi na mo ni tatay di na malimtan sang tibuok kinabuhi. Katong nagbike ming duha nga nakras ko nga grabe nang hanggos. Gabi man to kay nga tumis amo ang tiyuhin ba nga namatay. Nagbigil mi dyan nagbike mi. Agi jang bike katong dako gamay ja brake kay pinaana-ana ra mo kong brake ko sa likod di man brake nga ingana. Imura magtil naman mo imuhang i-brake hindi ara man katagbangon nagdidiretso naman ko. Dito ko na sa raplin. Mo to guys sagahang kaagi nga di na malimtan. Mo to memories naman ni tatay guys nga di na malimtan ang tudsantod. Napaganig mga uwat sa hanggos ron. Yung nasang tuhod mo ni hanggos na Guys, nakaras ko sa bike. Kasi siya naman pinagtudlo nagbike sa una. Yung siya makatun ko nung bike kaya rumato ko nung lungsod nagbike. Kaya uban-ubanan mo ko ni Dja. Di man na siya ganahan nga magsigi ko angkas itong ijahang bike. Gusto ni Dja nga makatun ko bike. Mo to nagkatun ako bike. Hindi na ko mangkas ni Dja. Kaya mo ko bike na gamay. Kung ija pang nasimple nga bike kaso laman ag brake pinatiin pinasikat ag brake diya kay mo to nga aran nagkatugbangan di namon ko makakuan sa kana na brake mo to nga ning didiretso nako nahamukos ka sagbutan. Kulbaan siya pagabot dito sa kana na ibay nga ngamo ang bijilan diyan gipang tanaw tananahong mga kuan diyan gipang tanaw hanggos sa diyan gisupaan ug kanang naay udlot sa biyabas naluoy lamang ko. Gabing dako nangita og kanay udlo sa biyabas. Mamanitan ba ko. Mo ijahang gisupa, mo ijahang gipangingan-ingana sang mahanggos kaya dari ang tuod pinagsigaman jahang gipang daitlan o kanang udlot sa biyabas naluoy ko dato ni sang tayma. Kinaguo si ja, idagan man kadyo ko kuha ng bus. Mo pwede na malimtan ang tudsang kinabuhi, antod sang kinabuhi. Mga hanta guys. Mahaw na ta. Napaday sobra sa mga gisabaw nga isda gahapon wa mahurot. Ini sa imong regalong papa karon. Bulaklak. So napaders di ma mag-celebrate pud mo. Kamera dire. Mag-isa man mo. Wala. Naarami dire. May celebrate. Ug sa imong sudan, mo ra ang sudan. Na may pare sa corn beef ug buwad. Lami bitaw ni Paris. Mahaw ta guys nilugaw. Ano Nilugaw. Nalugaw na ganyang luto kay ara nang basa gibahugan pag sabaw. Mingaw palibot. Domingo walong sa karon. May kanta. Mingaw man pag panahon mura man kulimlim. Kuto lagi bagyo na. Kuya wala gitang damgo kay mura ko ning panaw. Buntag na nabuwang. Alabot. Di Nabuntag yawan. Kuya, butbut kuno kuman ako no ning gawas nga murag tinay sa ang kwerta. La. Ya. Si Junjun na to, sige nagpukaw kaya laging ipatanaw kay na ako'y na batian nga lain ba. Sige pukaw ni siya, sige pukaw. Wajid kuno siya ning mata, bisag insaon na kuno nagpukaw jang danggan gibrabira na gibublog na kuno na gijang baba kay arong mo mata. Wajid ning mata man ning bakod kuno ko. Naglakaw-lakaw ko. Jadi ako na murag sa Christian ba nga nakaputig sa nina. Ni kuno nga adyaw dihag-agi kay di ka makatultul sa dance. Diyan ni huli na kuno ko si Junjun na mata na. Sige kuno gihapon na hug. Kuhit. Sige kuno diyan makitaan. Diyan sa nalamay ang gibuhat barong ija kong mapansin. Wala kuno diyan pansin na. Ano ka to? Pag-ampos Ginoo ay pag Nabot-bot kuno ko. Naku na ning gawas sa umpirta. Nga murag isaw. pag-isa. Sa ka to. Murag tinai ba? Yawa. Daga lang kagawan kay wala gi kuno kung Junjun pansina. Anjo kuno na bitad-bitad si Junjun mura kuno wara. dahil hindi ka Mura ra makapahinga ba? kuno hangin. Pag-ampos Ginoo. Wala ko mo pag-ampos Ginoo. Pag-ampos Ginoo. Ning kuno tong sa Christian nga adyo dihag agi. Kung moagi ka diha di nakakauli. Ato ka dito agi sa Pikas ningon kuno tong sa Christian. Kuya wala isang damgo. Naku ning gawas ang pirta. Sa kalami og tulog.
Mamaya udam ko pa. Pag matanawa mo, maputi pag managdam ko, buntag na. Mura puti mo sa linya ito, at ang damgo, na bisagiin sa pakuno ka ng kulataw, at bigla po ka namansin. Maragwara ko nimo. Maragwara ko nung kay gibati, di sa kahanang gilublo ko ng tama na gimawang baba. Ibitag na ko ng tama na gijang danggan. Wala niya. Maragwara siya nakabati. Saan pang buhat. Luminis na palawon. Thank you. Lihok atong tripod be. Dati yung tripod na kilihok kayo. Ha? Lihok. Sige pre sa gulirapad na bisa gumikon yung lamisa di sa magkanaw. Ang angkay, taas nun siya. Natapos nakuan siya. Okay. Dati yung tripod. Siyempre, kasi 20 pesos, Rabazana. Sige yan, nandiyan na ito po kaong tagtawid. Kaya doon ito na ito gabi eh. Dungan man mi pero pag kanaog niya, jigda na ko.